Welcome to Lading Red. Make sure to subscribe and hit the notification bell to never miss an episode of Lading Red. I'm so sick of thinking, staying up at night. I don't O karon sa sumpay ning atong sugilanon, junior o senior. exist. But if I'm being honest with you, Si Mr. Pokling. Madunggan ka ba? Ilom ha, ilom. Hello? Mr. Pokling? Ngek. Sorry, Mr. Santos. Akuan, abi magud nako og si Mr. Pokling. Bago ra magud mi nagstorya. Abi na ko nanawag og balik ba. Unsa may ato, Mr. Santos? Ikaw mo gud ba mo? Natakda na nun sa papa noon. Ay, Ginoo ko. Ay, pasiluwatan ko. Pasiluwatan ako, Ginoo. Nakunatan dito si Mr. Santos pagiging niya, Mr. Pokling. Ikaw mo ha. Bugal-bugal nun sa ka. Ay, di na ko mag-Mr. Pokling niya, oy. Kaya tingali niya sa personal, makatawag tayo Mr. Pokling. Mamu, awa mo tarawa. Ay, man. Seryoso ligig na sa papa. Sige, mo, Masa kayo tuyo ni Mr. Pok? Mr. Santos, no? Alala. Humanas lang istorya dong nanas papa ni mo. Uy, bro. Ay, Baste? May problema dong? Gustong makikita na to si Martina Montegrande, ma. Apil ka. Ha? Kinsa na? Ay, kamulang, uy. Ma, Imo ng lula pa? iyaan. Igsuon sa kong papa. Usa siya sa wa mo dawat nimo sa una, mamo? Himatyo na si Martina, ma. Ha? Anya, muadto ta? Nagmamatay. Kita ni pasangidlan. Di ka bugson, ma. Pero gusto gid ko niyang makapangayo og pasaylo nimo. Personal. Aduan lang, mamo. Kita ang likunyag. Di mahilong na iyang kalag, unya. Bubisita na noon nimo. Pepe, ilam diha. Wow! Mauning ilang bay. Murang manig hotel. Takuha ini, uy. Uy, Okay ra ka, ma? dili. Nanang maid. Misinyas nga pasakon na. Musa ka taan ng taas kayong hagdanan. Day, musa kami diha. Mao siguro. Gitudlo. Ay, pwede rasag mo mag-elevator, sir. Wow! May elevator. Wow! Karpited ang saog. Di pa ginibay ba? Hotel ba yun, di ba? Ay, sud lang mo, sir. Magpaabot na ninyo sa madam. Okay, salamat. Bugnawan ni mong kamot mamu eh. Manu na tabasti. Mahumandahin ta. Okay ba? Ay, Ulo. Naka-oxygen lagi na siya. Naka-oxygen. Adela. Ako ni og kini si Basti ang akong anak og si Ayan ang akong apo anak ni Basti. Adela. Ma, murag gusto siyang magunit sa imong kamot. Salamat.
Salamat nga mianhi ka. Pasaylo ako. Ma? Pasaylo ang akong pamilya. Nahibaw ko. Lisod. Pero hinaot nga makapasahilo ka. Nako. Namo. Dugay na to. Kalimtan na to nato. Panong ako nga nakapasahilo ka na ako. Namo. Mamo, Adela. Oo. Kipasahilo na ka. Kamong tibuok pamilya. Salamat. Salamat, Adela. Kanang, di namin magdugay ha. Aron makapahuhay ka. Basti, ang imong pamayhon usa ka gyud ka Monte Grande. Imo nga anak. Oo, si Ayan. Wa maliwat nimo. Ay. Salamat. Salamat sa inyong Uy, nakamaw dalagi ni ba? Tigali kita mapasangin na nani. Uy, pangayong tabang nito, ayan, dali. Tawag ka ang ni, dali. Ay, ayan, dali. Ay, dali, ayan, tawag ka ang ni, dali. Mamo. Naman lang, Mamo. Naman ka ni Doktor. Di pangandaman nilang daan. Nag-expect na sila nga mahitabo ni. Oo na, unsa man. Di pa tama mauli, ani. Di ko gusto magkakita ko si Bako may mahitabuan na niya. Ayan. Pamauli na lang mo ni Mama. Magpabiling lang ko. OMG, Mamo. Di agad ko agad over. Grabe ha. My goodness. Dato gina sila as in dato. Abi na kong sa mga salidar ako magkakita o mga bayang ingato. Naagid ay ingato. Ug sa pamilya pa yun ni Papa. Inyong pamilya. Tungod kay Monte Grande sad ang naglatay si mong kaugatan. Saka? Namarog man ko na akong balibo. Oo, tanawa mo. Mamo, tanawa. Namarog akong balibo. Lagi-lagi kakita ko. Ang daman dala imong kaugaling ng daan na yan. Si Martina na lang nahibilin sa mga unang Monte Grande. Ug wa siya maminyo. Ha? Ug murag, usaram sa tingali ang anak sa amahan ni Papa nimo siyang asawa. Ug sa akong nahibawan, naminyo sad ni og milyonaryo dito sa Amerika. Ug dako ang posibilidad na dili na to ma-interes pa sa mga kabtangan sa mga Monte Grande nga niya din sa Pilipinas. Ang guban pa din ng mga igsuon, Mamo. Na, abot oy. Ano kung mahibaw sa uban? O kung kahibaw? Kulbaan naman ko, Mamo. Yun ani, paminaw. Oh. Lisod naman yun si Papa nimo sa ilang pamilya. May baho raw niya tas tanan. Pero usa lang ang sigurado.
Mausab na gyud ang dagan sa inyong kinabuhi. Dalagi. Kulbaan naman gud ko eh. Og usara gyud ako ihangyo nimo ayan. Unsa man mamo? Ayaw gyud pag hinambugiro. Lawgawa mamo. Di sa taong kong mugiro mamo eh. Kapata mahibaw, oy. Makuratan unya ka. Mas mahina pa si Dan anti kang daan. Oh, nanawag si Papa. Hello, Pa? May bawas, mama. Wala si Martina. Ayan. Ano na? Unsa ka naluspad manggug ka? Mamo. Wa na si Martina. Patay na. Ay, salamat. Mamo. Oh, ang ako'y pasabot ma. Salamat, gawa siya mamatay sa dito pata. Ay, wag ko magpasalamat na namatay siya. Ay, kuyawan ako eh. Okay. Abi na ko, nagpasalamat kang namatay siya. Mausap ng tatong akong pagtanaw ng mamo. Isip ko yun na, oy. Lawgawas ha. Maura dito yung gipabot, mamo. Ang imong pasaylo. Madam Martina? Kinsa man na? Tag-iya sa Monte Grande, good? Unya, nakakita na kato niya. Wow, uy. Nakadugog naman ko sa mga tao nga mag-isbot, good. Unya, muad to masaya. Ang mga dagko naman ang muad to. Okay. Maayon tag regular ka diha, no? Kay, mo-apply niya sad ko ba? Apply lang gudaan? Kapit na bitaw ang graduation? Bitaw, no? Basing pa di madawat ko. Oh, hala. Karusa pa doon naman dahil ang graduation ball, no? Yes. Og excited na kaayo ko. Ugma naman din yung graduation ball. Hala, undi wa pa kisulubon dong. Wa palagi, mamo. Ay, Nalimot na ako gingon eh. Kalimot sa kong andam tungod sa mga naitabo lately ba? Nawa, yun sa kong nahuna. uy, inas papa ni mo, uy. Pero okay ra bugon mamo nga umatin ko graduation ball nga. Nawat siyang ko kadugo. Di ganoon tangay. Uy, dili ni mo patambungon si Ayan, baste? Ay, Uy, di ba yun mo patambungon si Ayan? Oh. Tubag, uy, baste? Nawat siyang ko kadugo. di ganoon tangay. Uy, dili ni mo patambungon si Ayan, baste? Ay, Uy, di ba yun mo patambungon si Ayan? Oh. Tubag, uy, baste? Pa, dili undangay. Pero kinahanglan mo tambong ka. Tungod kay once in a lifetime ra ng graduation ball. thank you pa. Kiss ko, be. Oh, kiso. Mga yabang yun yung duha, oy. Unya, ang saman, kung manisulubon si Basti, ang man na? Pahuwa maggawan mo. Ikaw ba no, kulukoy magkaoy, amahan na ka? Unsa ka, no? Kung magawang yun ko, Samot. masak matingalitanan. Aw, wala gid kay chance sa imong crush. Mo na. Ude si Miss Beautiful pa. Nagway. Tabangi ko ba sa akong isulube kay inanglan nga. Gwapo yung kay ko ang higayon na. Kanang mustan na out yung ko ba? Gwapo. Aw, pag gusto mo Superman. Uy, pagawas ang underwear. Kaya, sus, batin yung duha, oy. Kamu no, amahan gud mong anak. Bitaw. Malakaw ta. Mangita tag imong isulub. Wait sa pa. Mangutanas ako sa mga classmates. Asa sila nag-rent? Unsay rin? Mamalit ha? Sure, oy. Kambo. Unsam ni siya. Unsay gamit sa tong pagka Monte Grande kun magrinta ra ta? Wow! Hala, oy, Basti.
Ikaw gyud nag-una-una ka bugiro diha. Ato-ato ram ko na, ma. To ato. Usa man, di ka makuyog na mo, ha? Basin doon na kay ganahang paliton. Nah, kamo na lang oy. Di ra ba ko Monte Grande. Drama kayo ka mo. Tanagod. Si Bapare bahala na to. Ay, mag-ilis sa tao eh. Hmm? Tanawan ko yung tsura na to. Nagpangbalay raman ta. Ay, malangay na tagsamutan na, ma. Kinain lang ko sa lubo na to. Okay ram gudi. Tanama mo. Kana. Ang ngayon kay kana. Tuyok dong, tuyok. Tuyo ko. Ngayon Bitaw ko na. no. Murag, gwapo ikaw tanaw na nila. Oy, dili kay mura. Gwapo, gyud. Sige. Paliton na na. Dong, Sir, kwaon ni na mo. kaon? Ah, paliton. Narapisyo, sir. Oo, nakakita ko. 25,000 na sila. Sina to 5. Oh, di ko daot og mata, dong. Ngano? Nagtuog kang di ko kabayad? Bisa ka pilon pa kabayad? Papa, chill. Kalma lang basti, oy. Ay, nagkusiki imong emosyon diha. Sige na. Mayroon na. Ano magkapauli na ta? Di ba, mamalit pa man ka mamu? Nah, mubalik ka unya ako. Kanay spotting ko. Aron dili makasaning mga tinderong judgmental kayo. Sige, mayroon na. Kami asukmago na itong tawhaan na, Way batasan. Nakaminos. Ingon bitaw ko, mag-ilis ka. Kamu manggod. Ingon magyud mong okay ra nga atong gisulob. Awan noon. Pero mo, Di man problema nga tong gisuloob mo. Kato siya ang may problema. Mulukdan siyang tao. mao na ma. Hila sa Siya tawhaan na. mulukdang. Lockdown, bungol ka mo. Klaro ha! Ang maklaro ko. Kadaghang spotting diha, ha? Pero, way sud ang bulsa, di ba? Gidag. Katong tawa na. Usa to sa mga toxic nga tao. Mao na. Ay, mo na sakit ka kamatauran, mga dudong. Ang respeto sa tao magbase sa isulob. Daghan kay na din sa Pilipinas. Abot, uy. Naunsa naman ni mga tawhana. Asang mga utok na nila dapit ay butang. Ato lang to kalimtan, oy. Makaguba to sa adlaw da. Ang ato sigutan, ho. Mao ang graduation ball, ugma. Kung unsa ko kagwapo, o kung sa'y bation sa kong crush, inig, mag-ila-ila na mi. Kadagang gwapo, gwapa! Dili ako, no? Dili na graduation ball. Kung dili get together sa mga artista. Wow, ha? Feeling artista yun ay kakaroon. Siyempre, no? Tagsarabya kayo ito mag-ingon, Ani. Picture na complete rin tayo. Halahawa, pagkakapul, eh. Ganyan naman sige picture dito pas labi, uy. Uy, sa labi man to. Layo naman yung sa suod git sa Grand Ballroom good. Sige na, post na lang yun. Okay. Kisaw lagi kaayos sila. Masi ganap. Oh my God! Ayan! Hello! Ay! Si Ayan! Si Ayan, Hi! Pag nasa go. Si Mr. Sponsor? Dito daw siya na to, Ella. Ha? Ella? Di pa ingon siya na to. Hi, beautiful ladies. Kainom na ba muna ako? Of course, uy. Hi, Mr. Sponsor. Mr. Sponsor?
Nalimot ka nga, imo siya gilibre og lunch? Ah! Sakto. Ka-remember na ko. Nalimot ka adto? How come nakahinumdum ka na mo? Kalimot ako sa hitabo, pero huwag ko malimot sa iyong mga faces. Sure ka apil ko? Di ka ha, kinira akong amiga? Familiar naman ka na ako. Di ko sure sa imong name, pero kailan ako sa imong face. Nagkauban ako dito sa English club sa una. Ah, okay. And your name is? Anika. And this is my friend, Ella. Hi, Ella. I'm Ayan. Hi. Picturean ta mo ha, then mag-selfie after. Sure. Nagkawa sa ninyo eh. Ay, salamat. Nibuwag na gud siya nato. Oo, pero sige lagi hapon og lingi gani. Dito palabi og dugay ha. Ha? Di dito mo human. May mo human ta uy. Ay, di ko komportable. Tungod ni Ayan. Hoy babay. Wa ka makabantay. Nalain ka tinan-awan na tong ubang girls. Most of the time, delikada pa si Ayan, no? If I know, daghan ang gusto makigmingle niya. Oh, ilan na siya? Wa ko mahangol. Sure ka, day? Kagwapo ni Ayan, ah? Oh, gwapo bitaw. Pero, di lang nako siya feel. Really? Really, kaayo? Oh, time to dance! Tanawang mga girls. Si Ayan na ang gitanaw. Ha? Hi, Anika. Shall we dance? Oh, sure. Picture me, Al. Sure. Okay na. Shall we dance now? Sorry. Sorry, nabakuyawan di ka. Sorry. Okay ra. Okay ra. Walang ko nag-expect na naa ka. Shall we dance? Sige. Nindot sa akong feelings ron eh. Feel na ako si Prince Charming og kasayaw na ko si Cinderella. Huwag ko mag-expect nga may pagka-corny pa di ay ka. Wa sa gani ko ma-expect. Wish granted yun ako. Ha? Dugan din akong wish nga ikasayaw ka karon sa Grand Ball. Dugay na nga wish? Oo. Dugay naman kong na-crush ni mo. Tagalain University tingala imong girlfriend, no? Ha? Wa man ko'y girlfriend. Nga nagit ka mong mga boys, no? Dali nagit ka ayaw mong mamakak about ana. Honest, wa ko'y girlfriend. Pwede ko ni mo ipa-investigate. O nga nung ako masag ng buhaton? Para may bahuan ni mo kung namakak ba ko o wa. Well, whatever. Gusto lang ako i-prove ni mo nga sincere ko. Ha? I'll be honest. I like you. Oh, Actually, I want to know you more. mabalik na ko sa kuning kuranan. Excuse me. Ella, wait. Boy, ina akong bukton. Na-offend ka? Sorry. Oh, na-offend ko. Sorry. I was just being honest with my feelings. I really like you. Okay. Since honest man ka sa imong feelings, honest lang sad ko. Oh. I don't like you. Na-offend ko. Sorry. I was just being honest with my feelings. I really like you. Okay. Since honest man ka sa imong feelings, honest lang sad ko. Oh. I don't like you. Oh. Sorry. Okay ra.
Pero, pwede na tingali ko na mo Tagalog chance, di ba nga? May mo na mong friend, ha? Hope, okay ra. Hi, guys! Dali na lagi mong iundang. Pasensya na ayan, ha? Di mo gani anad og heels akong amiga. Di sakit ang tingali dayon sa tiil. Well, problema. Nag-istorya ra mo sa mi. So, naka-istorbo ko? Ay, okay. Biyaan sa tamo. Man na may istorya. Padung naman sa tiyag ato sa uban niyang friends pagtuon nimo. Ayan, nagpaabot na nimo imong mga friends, oh. Sige. Excuse me. Huy. Ano di ay? Hilaw lagi ka itong nisi ni Ayan. Wa ko malingaw niya. Presko. Ni-court siya ni mo? Not really. Pero sort of. Wow! Wow, kadiha. Kisapot ko, no? Hala, uy, naunsa man in town ka, uy. Ang uban gani diha, nag-wish nga duolon sila ni Ayan. Unya ikaw. Di pa, niingon ako nimo kanina. Nga wa ko mahangol niya. Hala ka diha. Seryoso lagi ka, day. Gisapot ka di kang tinuod? Ay, I'm speechless. dili na ko muhuman, ha? Kung gusto ka muhuman, pabilin lang. I'll go ahead. Uy, di sa ko magpabilin, uy. Muduan ko nimo. Ay, mga unsa tagbalik na. Then, mulakaw na dayon ta. Ikaw na lang paabot ti Ayan, ha? Basta, ha? Ay, duka na kay ko. Okay na ma, okay na. Dagan pa sa kong gitrabaho. Nya, sa mga kadiha. Wa naman nakit imong mata. Si magkagtutok ang laptop. Murag ganina kadiha. Nagatubang. Pahuway mo sa kuma. Sige, oy. Atuwag na ko. Sige ma, sige. Ay, nagkaan na ba ining akong tunanan bahin sa kumpanya? Kasurindero naman ko. Taga-ila sa og chance si Ayan, day. Get to know him better. Wa pa lang ko maabdi sa curfew sa akong boarding house, no? Di ka doon ako makuyog ni mo. Kakuya na sige paminaw ng Ayan. Uy, Ayan. Ganina pa magyug ka sigisgot niya. Nagkasamad-samad na to iyang dila. Sige na itong kapaakan. Seryoso ba ako, ha? Unfair sad ko imo lang dayon siyang idam tungod lang kay na-express siya sa iyang feelings nimo. Besides, wa man siyang moingon nga I love you. Like man ning gigamit nga word. What's wrong with that? Basta lang, walang ko ganahin niya. Maura na. O dili ko ganahan makik-friend niya. Kay baho na baya ka na ako, ha? Nga dili ko ganahan og dagang friends. Okay ba ko, ana? Pero, Anika, nakaibaw ka sa akong priorities. Ug wa na sa listahan ang mga laki. hinuon. Pero, tagain ang kinugtsahan si Ayan, buday? Wa ko'y time. Ella. Basta di ka mohunong, wala ka man ko. Mangita kong laing katulgan. Asa man ko no kabe? Mag-hotel? Dadi kay kwarta? Salig lang yung kada kay wa ko'y kwarta. Tawa lang kada. Uy, paminaw ba? Tagain ang chance si Ayan. Sige na ba? Ikaw ba? Pila ba yung gibayad ni mo? Wabi ako magbinuang. Seryoso ko, no? Swerte kaayo ka nga ikaw yung nagustuhan. Kaya nga no, rich kid siya? Mao gani nga get to know him para mahibawaan gyud nato kung rich kid ba gyud siya. Pero for sure, dili sa siya poor. Ay, magatulad na, uy. Huwag mo na magtiwas ang istorya. Agay. Sakita na sa kong likta. Kung saan marong urasa?
Wa pa man si Ayan. Uy, lapit ng alas 3 sa kadlaw. Imposible kasag. Wa pa mahuman ang bola. Dili ka nga nagkuyog na sila karon sa iyang crush. Di naman sad siya minor. Og, uman sa graduation, pwede naman siya mo trabaho sa kumpanya. May problema. Makabuhi ra. Pero, sigurado yung magyaw-yaw gid ang iyang apuhan. Amaw na ni. Nanawag na. Hello? Ayan? Kuha ako pa. Kuha ako, Tere. Naunsap ka, ha? Unsa na hitabo nimo? Asa ka, David, ha? Oo, sige. Ayaw paglakaw, ha? Diha ragid ka. Kuhaon di ka. Magpabuok na ko sa kinan. Huwat ako, okay? Baste, Oh, ma, saman, sa may problema? mulakaw ko, ma. Ha? Kuhaon ako si Ayan. Uy, Hubog-hug, naghilak. Kuha ka ron sa usa ka bar. unsa? Ay, Jesus, malasip Ginoo. Asa may nahitabo? Ano naghilakman? Ay, kikisa ba yung kauban, ha? May bawa ni karon, ma. Nagpaabot na lang ko sa akong gibuok na sakinan. Di lang ko magmotor kay hubog na ba siya? Ay, pastilan, Ginoo. Nga naman ka, ha? Ganun di masigarahan ako pa. Gwapo man ang tako. Ngano man pa. Huwag man natin mag-istorya. Kanang mahuwasan na ka. Sakit kayo kung dugan pa. Sakit kayo. Bawa ko. Nga na, gina. Gibuagan, boss. Gibasted. Ngano nga ni man kasakit pa. Uot kayo kung dugan. Okay na. Nabaguhan na ka. Hindi kang babae na ko eh. Hindi kang kasayang. Oh, mau good. Si Ilari ako. Si Ilara. Tumagi ko pa. Mag-istorya raw niya na. Kanang nahuwasan ka na, okay? Jesus, Mariusip. Mau ba? Ay, mo tingog pa. Oh, Matulog na siya. Sige. Ay, kakatuog na lang sa... Kaya usa na rong oras, ha, uy. Ugma na lang ta may istorya. Sige, ma. Ako na ning isira ang puldahan, ha? Sige. Pero nga, uy, huwag yung kumagdahong ngayon anang nahitabo. Kagwapo sa akong apo. Kaangayan, sige, sulo, wala, gidjag lang ato bayan na. Usap sana siya kagwapa. Naugawag, di mo, mami. Makamata ganin na ron, ha? Huwag tayo ito gani magbuntag. Sige. Uy, mato na ako sa kong kwarto. Ay, pero naluoy ko sa kong apo, uy. Mama, gidoy. Umuta ko daron, ma. Sinigang. Ari magkahigop o ginit na sabaw si Ayan, inigmata. Na, bugnang tubig pangitaon na to, ma. Inigmata. Basta, para ni niya. Ha? Wala tayo labutan na, ma. Ay, labot, good. Daghan man niya akong giluto. Okay. Pero tayo pa. Unsa man gyud ay dagway ana bayhana? Nagkaako man siya jang ti Ayan. Tawa mo ka. Sabi katawanan sa kong pangutana. Nga. Nikalit naman ka, eh. Lugay ko na kato gabi eh. Gusto ko makakita sa dagway ana bayhana. Saan? Pag Miss Universe gyud ay nga tingali na siyang dagway, no? Tayo pa, ma. Strong lagi kay ka.
Abi man ako, di ba ka gustong maguyab-uyab si Ayan? Ay, di manggod. Kuan manggod. Taluoy man lang ko sa kong apo. Susang nagkuhay sa kong apo kagabi, luuyag yun. Karon ko makadungog nga may nagustuhan siya. O niya mao niyang dangatan. Kung nahibaw ka tumayhan nga, dugong Montegrande ang akong apo, di ka siya mo pilit ini. Oo. Nga napil man ang dugong Montegrande. O, di ba? Kibasin ba og nakaminos lang siya ni Ayan? Di pobrihan ba? Unya ma, malipay de ka nga musugot ang babae sa imong apo. Tungod lang kay Montegrande siya. Aw. Oo, nakasabot ko ma. Naluoy lang kasi imong apo. Wa gyud ko masayop sa akong desisyon nga dili gamiton ang apelyidong Montegrande. Wa gyud eh. Uy. I'm so sick of thinking, staying up at night. I don't wanna play around, that ain't on my mind. When I think of her, Unsa makay sunod pang pangitabo. Kay galaan, sundan ang yun ninyo ang lain pang sumpay ning atong sugilanon. that they Junior o Senior. Tagsulat, Baby Omega Flores. Direktor, Alex Janjan Lara. Recording Editor, Lloyd Gabiana. Soundman, Clint Garing. Spinner, Aminidel Nacorda. Dalit ka ninyo sa RMN Drama. I want all the fights, you know, I want all the tears. I want all the conversations, tell me all your fears.